Mayong adlaw ka natong tanan. Sa karon sa 28 sa bulan sa Enero, adlaw karon nga Martes, ug ang atong pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 bersikulo 31 hangtod sa 35 nga nag-ingon: Miabot ang inahan ug ang igsoong lalaki ni Jesus didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makigkita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod dibot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigkita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya mo'y akong mga igsuon ug akong inahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, sumala pa sa unang pagbasa karon, giingon sa magsusulat nga si Hesukristo midangat dinhi sa kalibutan nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios Amahan. Nasayod siya nga dili malipay ang Ginoo sa mga halad ug mga sakripisyo alang sa mga sala. Kini nahitabo sa panahon sa bag-ong kasabutan dihang di pa matud-an ni Kristo ang kanhing sistema pinaagi sa usa ka hingpit nga sakripisyo sa krus nga nagkuha sa atong mga sala ug naghatag kanato og pagtubos. Ang balaang katuyuan wala magagikan kaniya kundili sa kabubuton sa Dios nga nagpadala kaniya. Giingnan kita ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Filipos nga bisan pa nga si Kristo anaa sa dagway sa pagka-Dios, mapainubsanon siyang nagpakunhod sa iyang kaugalingon o kenosis ug nahimong masinugtanon bisan hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Ang awit sa pagsusi nag-awhag kanato nga ipamuhay ang panag-ingnan ni Kristo nga nagpakabana sa pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Sa katapusan, sumala sa Ebanghelyo, gipahibalo kang Jesus na didto sa gawas anaa ang iyang inahan ug mga igsuon, apan nagbutang siya og makapahibulong nga pangutana bahin sa ilang tinuod nga pagkaila. Ang mga eskolar sa Biblia nagpasabot nga ang mga igsuon dinhi dili literal nga mga igsuon sa dugo, kundili ang mga mosunod sa iyang pagtulun-an ug mga membro sa pagtuo. Tungod niini, gisugyot sa ikaduhang Marian dogma ang walay katapusang pagkabirhen ni Maria. Wala gayud gipasalikway ni Jesus ang mahal nga inahan o ang iyang mga paryente. Hinuon gipalapdan niya ang iyang pamilya aron mokabat sa mga tawo nga mosunod sa kabubuton sa Dios Amahan. Ang simbahan nahimong usa ka dakong pamilya sa Dios diin magtinabangay kita alang sa kaayuhan sa tanan. Tungod niini kita gitawag nga mga pinili ug pinagtibay nga mga anak sa Dios, mga inahan, mga amahan, mga igsoon nga lalaki ug babayi ni Kristo. Pinaagi niini mahimo natong ipakita ang atong pagkamiyembro sa simbahan pinaagi sa pag-ebanghelyo, pagpanghimatuod sa gugma ug pagpasakop sa balaang kabubuton sa Dios Amahan. Amen.